Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Sheng, 26 anyos, usa ka single mom, taga Davao City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among kahimtang karon sa akong anak. Kay ang kanigod na akong ka-live-in, maayo raman sa primero. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga pangitabo. Ching, Oh, Carlo, yan naman di ay ka. sweldo din na mo. Ah. Na, di lang akong sweldo. Oh, ihatag ni mong tanan ako. Dili ka magkuha og para imo. Mga ilaw niya kung nimo kung doon ako kinahanglan nun. Oh, nala sige, ikaw mahibaw. Ingna lang unya ko ha, kung mangayo ka. Ay, nakaluto na di ay ko. Pag-ilis na dito, ron mangaon na ta. Mao ba? Nausan na gyud ay si Carlo no? Kaya nga no di ay siya we. Kay nahikbaw ka ba anak sa una no? Mamas boy kayo na. Murag wa maghuna-huna og paningkamot sa kinabuhi ba? Permi lang nagsalig sa inahan. Pero karon, nakat-o na gyud sa pagpanarbaho. Unya, mo intrigar pa gyud sa ihang kita diha nimo. Oh, syempre lang oy, dapat lang. May anak na good me. Mao nang ayaw gyud nagbuhi si Carlo Sheng. Higti na gyud nasliog day. Uy, mamatay. Bitaw, uy. Happy na kay ko para nimo, friend. Kay nagtuo mo ko kung magmahay ka uban ni Carlo, uy. Ha? Ay, Oh, may problema ka? nasakit si mama. Ha? Di bang ko kataliko di mama gud. Kaysa ulitaw pa ba ko sa una? Uway ko pasagdian ng mama. Oh, tagaan sad nato sa imong kita, oy. Pasensya ka na, Sing, ha. Nga bahin na ako si mama sa akong sweldo. Wala na problema. Inahan ba yan na nimo? Ingnalangon niya ako kung pila atong ihatag ni mama. Salamat, Sing. Carlo, murag na apiki gyud taron sa budget ba? Nga manghatag pa ta ni mama nimo. Unsa ka? Kun manarbaho na lang sad ko. Ha? Dili na paego ang imong kita, oy. Og naapektahan na ang atong anak. Mao nga manarbaho na lang siguro ko, Carl. Pero ang atong problema mao ang atong anak. Kung kinsay mo bantay, kung manarbaho na ko. Oh, ato na sa amo. Kaya naman ko igsoon nga uban-uban ni mama. Kunya si mama, medyo naulian na maggamay. Makatanaw-tanaw na siya sa atong anak. Magkatabang og bantay-bantay. Kay nagmedication naman lang si mama. Oh, sige. Ingna si mama nimo og ang imong igsuon nga adto na to ibilin sa inyo ang atong anak kunto ako sa trabaho. Unsa may problema sa Disney Princess, ha? Kailangan magpanghupaw, uy. Day, siya uy, si Carlo pa. Nga naman si Carlo. May lain? Uy, simba ko ka diha, uy. Mura man gud og dako kay kag problema diha gud. Nga naman di ay, uy. Ay, dili naman siya mohatag nako si ang sweldo siya, uy. Ha? Kag kinsa naman niya ihatag ang iyang sweldo? Ha, Shing? Recorded by X Thunder Gaming. Nabaghuan ko diyang nagtrabaho nako. Kay dili naman muhatag nako sa iyang sweldo ang akong kaipon. Mas maay pa tong siya pa ang nanarbaho kay muhatag pa man. Nagtuo ko nga nagsalig siya kay may kita na sad ko. Unya. Carlo,
May pangutana lang ko nimo ba? Unsa man na? Dili na lagi ka muhatag nako sa imong sweldo. Oh, huh? Ano mo hatag pa man ko nga may sweldo ka naman? Ha? Ug usa pa. Wa man nato pirmi ang bata. Tuwa man nilang mama. Mao nga tuwa na nako ihatag nilang mama ang akong tanang sweldo. Kaya may magamit man ta dinhi. Kay doon ako kay sweldo. Tuaman di siyang inahan. Ug tuwa sa bang inyong anak. Mong, okay ra siguro day, uy. Angay kang mabalaka kung tuwa pa dong sa laing babae ang iyang kwarta. Siyaw. Bisan ugwa pa ko niya pakasli. Asawa paghapon ko niya no. Inahan ko sa iyang anak. Wang dapat lang. Arin ako iintriga niya ang tanan niyang kita. Ug ako na lang unta ang mutunol sa iyang inahan para sa among anak. Ay, kanapa nga di nang kamahago. Diretso na siyang mama. Wadyo ko makasabot sa akong punto siya. Wa ka makasabot. Kay gusto man sa good unta nako ba nga makatigom ni. Kay magkadako na unya ng among anak. Apan nun saan man ako nga magkatigom ana. Kung tuwa lang niya ihurot og hatag ang tanan niyang sweldo ngadto sa iyang mama. Be. Mga pakigsultihan ako sa Carlo eh. Kawa na gid ko makasabot sa iyang gibuhat. Ikaw, good. Pero basta biya kikontrahan ka na siyang mama, day. Ha? Natural. Naanad na good ang iyang mama og dawat sa sweldo ni Carlo. Di ka na mo alma kung di na siya ang tunulan ni Carlo siyang sweldo. Siyawi. Oh. Ano to, Carlo? Oh, yung cellphone ay, yung nabiyaan sa lamisitan ng ka-open ang Facebook. Oh, mag-CR pa tingali to siya. Akong tanawon ang iyang messenger. Usa? Gilabtan nimo nga akong cellphone? May katungod ko, kay kaipon ko nimo, ug may anak ta. Mao di ay no? Ngawa ka na lang gyud mo tampo sa mga gastuhan dinis bahay, kay hangtod ang utang sa imong mama, ikaw man di ay nagbayad. Kay lumay pamilya na ta. Nganong mas dako pa man hinuon ang imong gasto sa inyo kaysa dinis ato? Mas gipalabi pa man hinuon nimo ang imong inahan? Natural! Inahan ko na! Ug ayaw pagbuton sa una ko paggasto ang akong kwarta kay dili pati ka asawa! Carlo! Nakigbuwag yun ko ni Carlo. Ug ni anak ko ang among anak. Dili pagkari unta nila ihatag ang bata kay mo'y gusto gyud nila nga adto nila ang tanang sweldo sa akong kanhing kaipon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, dili mi kasado sa akong kanhing kaipon apan may anak mi. Wa ba di ko katungod nga makakupot sa iyang kinitaan? Ikaduhang pangutana, kinahanglan pa ba di mi nga mosuporta sa iyang inahan nga may kaugalingon naman unta ming pamilya? Ikatulong pangutana, daghan silang man nagsuon sa kanhi kong kaipon. Apan, ang akong kaipon raman ang pirming pangayuan sa iyang mama. Husto pa bagod na? Ikaupat o katapusang pangutana. Nakigbuwag na lang ko sa akong kanhing kaipon. Apan kung mangayo ko niyang sustento para sa among anak, iya naman hinuon kong singhagan. Kay dili na kuno siya muhatag, kay gikuha ko nila ang among anak. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Sheng. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Mga medical problema, of course, Dr. Rene Obra ang mutubagan ninyong mga pangutana. So, unsa na inyong gihuwat ay mo pagdugay, ay mo kauwaw, ay mo kaikog na atay suwat, na atay problema tanan guys. Uy, wag yoy exempted, may pang final exam exempted, na uban exempted, pero kaning mga problema sa kinabuhi. Huy, di ko mutuo nga na ay tao aning kalibutan ang moingon nga wa gyud siya'y problema. Naagyud na apil man gud na sa ato ang kinabuhi. And that is how we appreciate our life, our blessings, and the people around us. That will also test ang ato ang faith ug ato ang kaugalingon kung unsaon nato paghandle kaning mga problema. Sama aning ato ang programa na ami andam maminaw ug muhatag og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana. So ay mo pagduha-duha. Ipadala
ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. I-make sure lang palihog nga kompleto ang mga detalye hinungdan sinugdanan ang inyong mga pangutana o mga problema para mas klaro, mas sakto ang inyong amo ang mahatag nga tambag ug makibaw pud mi taga-asa mo ug asa naabot mo ang golden voice si Dr. Obra, no? Guys, thank you kayo sa mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account. Thank you sa mga mag-like, mag-greet didto, mabasa gyud na nako inyo mga greetings. Salamat gid kayo nga tanan. Hangyo lang ko nga kanang mga message requests ninyo labaw na akong mga pangutana na siya adto gyud na ninyo ipadala ha sa kiniyang Akong Suliran official writers page. Taga Davao City ang ato ang letter sender, tagoon nato sa pangalan nga si Sheng. Sheng, hinaut unta nga ikaw, imuhang pamilya, nyoang silingan ug tanang mga tao dinha sa Davao City are all safe. Attorney Jik Europa, Antoinette Adle, those are my friends in Davao. Hello, kumusta mong tanan dinha sa Davao City? Sa ako gipanganak ha. Munang pagkakita na ko atong San Pedro Hospital paglinog ganaan ng gawas tanan ko hala diha man ko na tawo. Pero I hope you continue to be safe, no? And we're glad nga dili paras diri sa amo ang daghan kaayo tag casualties, mga nasawi, at least kamo we're blessed, no? We still count our blessings sa aning mga panahon na. And hinaot unta nga kita, mo na gid ni, no? Dili na gid ni kanang we will not experience this, no? Palayo lang sa yuta. And we keep on praying always. So kumusta mong tanan din ha sa Davao City, no? Kani si Sheng, 26 years old, single mom, nani siya ka live-in before nga may lang sugod hatag karon ambot hain. So una niyang pangutana kay nagbulag man ni siya katunga niya yang kaipon katus Carlo, no? Unya at least na niya ang bata already. Mo ni mga pangutana niya. Dili sila kasado sa yang kaipon na sila'y anak. Wala ba day kuno siya katungod nga mukupot sa iyahang kinitaan nganong wa man siya nganong wa man kay katungod nga imo man na. With all the more reason nga ikaw ra gyud ang naikatungod ana nganuman. Di man na konjugal. Di man na imuha ra na kay di man mo minyo. You are not bound by the laws of marriage wherein what's yours is ours, what's mine is ours. No, dili man na ingon ana day. So was naag gyud kay katungod more than anyone. Sa imong mga kabtangan, whatever you buy o whatever you earn is yours. Maski ang bata imo manggani, imo pa bang mga butang ug mga kinita or kita, no? Ikaduhang pangutana, kinahanglan pa ba di ay ming musuporta sa iyahang inahan nga may kaugalingon naman unta ming pamilya? Well, the answer is really no, legally speaking. Pero sa ato ang pagka-Pilipino gyud pod, no? Ambot og ngano ni, di man ni parehas gud gawas nga. Ini ka 16, 17, 18, hala pwede nang mubukod, makatrabaho, wa nay obligasyon, malimot na pud ginikanan. Kita diri kay tungod ni sa atong mga culture ba ug values as a Filipino family nga extended gud ang ato ang paghatag og tabang ug ayuda ngadto sa ato ang ginikanan, most especially igog paglantaw sa ato ang pagpasalamat, no, nga sa pagkangan nga ginikanan sila og kaning prinsipyo nato nga pagbaws, no? Di na dautan. Ako alang pod nga mabalansi pod both on the part of the mother or the parents and the part of the child nga kitang ginikanan, kamong ginikanan, di ko ginikanan, single man di ko. Ay, so ang mga ginikanan pod unta makasabot nga while you know, maayo pod mas maayo kung pananglitan ang atong anak mo padayon og gam og tabang nato, sabton pod unta nato nga nagbukod og naghimo na pog ilahang kaugalingong pamilya nga na pod sila kanya-kanyang obligasyon. Kay wa man gyud na gud unta sa balaod nga dapat mugam pata sa atong ginikanan. Pero naana sa ato ang morals ug values as a Filipino and even as a Catholic. Kay honor thy father and mother baya gihapon, guys, di ba? So dili lang yun. Ato lang ginahon. But on the part pod of our children, mumutanaw pod gihapon tag-utang kabubuton sa atong ginikanan and look after them. But we have to balance it and temper it sa ato pong obligasyon ug responsibilidad sa pamilyang gitukod ug gibuo pod nato. No, whether officially na minyo mo or na semblance kay ang kaning pagpuyo nato, kuwang naman lang pod nig pirmas marriage certificate, no? So but more or less the obligations are the same, no, as that kung minyo ta. Ikaduhang pangutana, kinahanglan pa ba di ay ming musuporta sa iyang inahan nga may kaugalingon naman unta ming adiliday? Ikatulong pangutana, daghan silang managsuon sa kanhi kong kaipon. Apan, ang akong kaipon raman ang pirming pangayuan sa ilang mama husto bagod na naagi uban pabor, no, nga kanang adto gyud mamaray ang ginikanan and nakasabot gyud kaayo ta ana. Pero
Dapat pa naman gud nimo masturyaan siyang no sa imuhang kaipon kang Carlo nga si Carlo pwede po siya moingon siya mga igsuon nga huy tinatabangi ko bi kanang rescueha sa kog kadiyot ani nga ang kaning tambal ni mama para karong kinsinas kamusa or ang kaning mga panggrocery ni mama pwede bag ikaw na ani ang suga ikay ang kunani katong usa ka igsuon ang kaning mga nag-ana ba kay para dili pud bugat ni Carlo ug sa iya pong ubang igsuon pwede na gud na nila masturyahan hopefully kung imong masturyahan sad si Carlo og tarong to do that ikaupat og katapusang pangutana nakigbuwag na lang ko sa akong kanhi kaipon apan kung mangayo ko niya og sustento para sa among anak iya namang kong singhagan agay kay dili kuno siya muhatag kay gikuha na kuno nila ang ilang anak gipalayo no unsa may akong buhaton di man ka pwedeng maninghag masuko oy kay kung gabuwag mo di mo minyo ikaw ang naay katungod sa kustodiya sa bata and ang paghatag niyag suporta wa man na nagdepende kung naa ba niyang bata or kung nag-ipon ba mo or wa no so kinahanglan gyud nga need gyud no nga balansihon nato ang kaning inyuhang sitwasyon ug kanang pag-support niya sa katong bata ninyo kay dili man pwede nga pasagdan lang ka kay need man na nimo suportahan pod ang bata pagpadako and it's not dependent on whether nagpuyo mo or wa. And then the custody is yours. But the right to support the child will always be there, attached sa ginikanan. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.